Okay, maing mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na usab kita mga hinggalan ini nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Huwebes, pizza 16 na kini sa bulan sa unsa man tarong bulana. Sa mahigala ga-adjust sa camera. Okay now. Adlaw na usab karon nga Huwebes, pizza unsa man tarong pizza 16 na kini mahigala sa bulan sa Abril. Nahala, may mudto na kanatong tanan mga higala no, naghinaot kita nga anaa kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Abril na mga higala no, adlaw karon nga Huwebes. Sa gunay sig matagbalik-balik ani. Sige tang gabalik-balik. Ato ang just lang gid okay, okay na siguro ni pormahan. Daw adlaw karon nga Huwebes, pizza 16 na kini sa bulan sa Abril, tuig 2026. Pinamahigala no, ato na nga timbayaon og may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, Station Manager si Father Rama Ata, o nga manusab ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Pinamahigala atong timbayaon no, nagahigala ko mga kauban ng pari no, nga bag open da ang uban, nagplano na ako karon akong sumtarong adlaw may higala Huwebes no. Ugma na gyud may higala i-install na ang mupuli nako diri sa Yungon si Father Dodong Ruiz. So gingmanusab ako sunod semana may higala pizza 20. No? May ngudto na kanatong tanan, magkandangyaot kita nga na kamong tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining sayong kamudtuhon. Bino arin na ta may higala sa CBCP News. Balitang simbahano ni ining kamudtuhon. CBCP Church Management Course aims to boost stewardship, mission, and leadership. Abin mahigala no, gipahigayon kini dito sa may Pasig City no. Usa ka matud pa pagtuon no, usa ka pagtuon nga diin gita do nagikurso nga gipahigayon alang sa church management no, kana bang usaon pagdumalang simbahan mahigala no. Unya gipanguluhan kini ni Archbishop Bishop Gilbert Garcia ang CBCP President. Unya dito kini higayon sa University of Asia and the Pacific dito sa may Pasig City. Balita mga higala gikan sa Vatican. God's heart is torn apart by wars, violence, injustice, and lies. No, mao kana ang pamahayag usab sa atong talahurong Santo Papa. Tungod lagi ni ining nagpadayon karon nga krisis nga gira dito sa Middle East tali sa US, Israel ug nga manusab sa Iran. Matud pa sa atong talahurong Santo Papa, usag yun sa magka nagkuan karon naghatag og kasubo sa kasing-kasing sa atong talahuron nga Santo Papa mao kining nagpanghitabo karon nga gubat no tibuok kalibutan. Ano tibuok kalibutan? Kining gubat dito sa tungang sidlakan. Mao kadto mga higala no, balitang simbahano ni ining kamudtuhon o padayon kita sa atuang pagpangalagad. Abeno ari na ta mga higala sa atuang Saint of the Day. Abeno nga atong Saint Rain of the Day kung hingala Huwebes, pizza 16 na kini sa bulan sa pizza 16 na kini sa bulan sa Abril. Abeno nga atong kuang karong hingala mao si San Bernadette sa Subiru. No, natawo kini si Santa Bernardita ni atong 1844 ug namatay ni atong 1879. No, niya mao kini siya mahigala ang missionary dito sa Lourdes, France. Nagpangidaron siya mahigala og 14 anyos o niya matud pa iyahang nakita ang mahal nga Birhen. Mama Mary appeared to her 18 times. The final appearance was on July 16 at the bank of
the Game River. No, unya matud pa naghatag kini og instruction ngadto kang San Bernardita. Chapel be built and the people come to wash in and drink of the water of the spring. Of course, ang gituman kini ni Santa Bernardita ug matud pa nisulod siya sa konbento ug nahimo siyang miyembro sa Sisters of Notre Dame. No, niya namatay siya niadtong April 16, 1879. No? So nakaadto na pa yung lugar kay gala ko nakaadto na ko og kaluoy Ginoo, nakainom gyud po ko og nakamatud pa nakapanghinaw gyud po hinaw rin ako kanigo nga nakainom po ko sa tubig sa maong lugar. No? So mao kanto mahigala mga balitang simbahan ni ini kamuntuhon ug padayon kita sa ato ang pagpangalagat. Abi no ari nata mahigala sa ato ang catechism. Ang medyo gadali ta mahigala no kay medyo do natin daghan kay gipanghimo karon. Mga pangutana Father, sa may problema doy. Pwede ra ba nga magpista unya walay patron? Nakapahinom-dom kini kanako mahigala sa usa ka lugar nga ang mga kuan ba, ang mga sugarol niadto sa usa ka mayor di na ako isulti ang lugar no. Nangadto sa mayor kay magfiesta kuno sila, no? Kay ngano man ang fiesta gani ang mayor ni adtong syudara muhatag og special permit sa mga gustong magtigbakay. Ayan no kay kuan lagi kanang muna nga ang kalagmitan gyud nga mulukat og kanabitang mulukat og permit no mudeklara nga doon na sila fiesta mao ang mga sugarol kini bang mga kusog kay mamulang ba nya dudugay to nadugay kay wala gina no basta maikog ba lagi ang mayor nga mopadakop aning mga tigbakay kay usually illegal man gining tigbakay di ba pero kung fiesta muhatag siya og special permit so muna nga ang mga sugarol mao gi mangadto didto nya wala gani misa wala gani kaon-kaon, tabuan ingon ni ana no. So muna nga medyo naabusaran o gamay ang piyesta labi na kung walay patron. Naabusaran ba? Kay katong pistaha wala man gyud toy kuan, no? Kanang patron so muna nga medyo adunay mga pangabuso. So pangutana, pwede ra ba nga magpista nga walay patron? Ang tubag ni ana, dili gina sa pwede. No kay ngano man ang fiesta gisaulog nga usa ka pamaagi aron mapasidunggan ang usa ka patron nga maoy mo mahimo nga matud pa tigpangaman ni anang lugar. Siguro alang ni adtong mga kulang sa pagtuo okay ra na pero alang ni adtong nakasabot og unsa ang fiesta medyo dili gina eksakto, no? Klaro kay gani kun atong basahon sa Exodus kapitulo 23 bersikulo 14, 3 times a year you are to celebrate a festival to me. O sa to pa ang nangawhagan gyud ang Ginoo nga dunay gyud mga panahon nga diin hinumduman gyud ang Ginoo ug mao kanay gitawag nato og kanang usa ka fiesta, no? Kay mahinumduman man gyud ang Ginoo pero kini lang nahitabo sa ka lugar nga ang mga sugarol mo kusog kayong manglukat og permit. Abi no, dili lang pud siguro gyud puto siguro pero ang problema lagi kay mura bang gihimo bang negosyo ang fiesta. Ana no? Sa ato lang pangawhagan sa mga mayor nga kun mahimo para ber mo muhatag og permit sa mga manlukat o kanang gitawag natong special permit alang sa tigbakay nga kun mahimo i-check usa kung fiesta ba gyud siyang tinuod, no? Fiesta ba gyud siyang tinuod, no? Kay karong mga panahon na bisan ang mga laing relihiyon magpista na, no? Magfiesta na sila. Pero malagi na walay patron, wala tanan, no? Unya naglabi ang baili, mga negosyo naglabi ang tabo o naglabi ang bisan unsa nga kana bitong kalihukan nga layo ra gyud kaayo sa tinuod-anay nga pagtuo kabahin sa fiesta. Okay no, so medyo sorry kay mahigala ha kay busy mo gyud mi kayo mga pare muna nga dili lang sa takotob ha kay medyo busy taron gamay mahigala kay ugma i-install na baya si Father Dudong diri sa Ayungon. So muna nga busy ta gamay ha. Klaro sa tindilan sa kukutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Maayong mudto Pilipinas.